Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka na ito kanano, kumusta? Adlaw di ay karong Martes, no? It's J sa Marso, tuig 2026. So karon no, ato ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon, o sa dili pa din no, shout out kay ko no, kang Lolong Pino sa akong utol nga naa sa Cebu. Ang pingdiha dito, salamat kayo no sa pagsubaybay sa mga sugilanon. O kang James Saviro, salamat kayo idol no sa pagsubaybay po sa mga drama na akong ipang-upload no. O shout out po ko no kang Michael Jan Amores diha sa Tubod, Northern Norte. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw. O sa tanan nga nagsunod aning trabaho no sa mga naminaw sa pagsubaybay. Salamat kayo sa pagpaminaw. Thank you kayo no mga ka-listeners, mga ka-followers no. Karon di ta maglangan dia ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Aparte na tano, mga ka-listeners no, mga ka-followers. Tira del Sol. Daghang mga lungon nga naglinya ining dapita ug upulos kini mga tinakpan. Sa ato pa, na mahuway sila sud sa tagsatagsan nila ka mga lungon. Ursula, hain ka ining mga lungon nga tinakpan. Ursula! Oh, naapit kining lungon nga niya sa tungod akong gibarukan. Ursula? Sampit mo ako. Dugay ka naman untang gipahimutan sa mga lugnanan. Anong may bangon ka pa mangyod? Ordinaryong tawag. Ang bitugan na ako. Ikan salom kung pagkahinanok sa lugnanan. Tingog ni Talahurong Nicodemus. May nagtawag ka na ako sa akong pagkauban. Wa ka ba makailan akong kinsa ko, ha, Ursula? Wa. Unsa? Wa, babae. Wa, isugaw mo nga akong pagbahuway. Babae, kasampitan ko niya, babae. Wa na makailan ako akong kaluha nga si Ursula. Ursula, kinsam ginagpatay ni mo? Nahinumdum ka pa ba kung si kinsa siya? Sultihi ko, Ursula. Ako makasabot ng gipanulti mo, babae. Wa na. Ursula. Dalion ako ang padlaking kandado. Kaya nagmaabdan pa ko ni Sir Bernard. Magdali ko sa biyan niya. Sinvergüenza! Impacto General! Sir Bernard? Tarsala, pasinupakon ka. Naibaw ka man unta nga restricted area ang gisudlan mong lawak nga tinakpan. Sir Bernard. O sa nga pagpangahas ang imong gihimo, Tarsala. O gihilabtan pagyud nimo ang yawi dito sa butanganan ni ini. Gusto ko lang makita si Ursula. Kay gano, may pakialam ka ba ni Ursula? Kaya mong kaluha, di ba, wa? Duda. Pero wala ko makauyon kung anong kinahanglan pa ang yung pukawon siya gikan sa taon-taon na kanya pagpahuway sa luganan. Gitawag sila sangan sa pagtuo aron ikapaila ang mga tibailhan nga hapit na ug nagkaduol na gayod. Sir Bernard. Busa si kinsa man kita aron mo supak sa mga nahilatid ng daan sa basahon. Nga sukad pa kaniadto sa wa pa kita diha ng daan. Nauwaw ko nga nasapan ni Sir Maynard sa akong pagsulod sa chamber nga way pagdugot ikan kaniya. Sahay sad, paglagot ko sa akong kaugalingon tungod sa mga desisyon nga wa nasad makadimaw. Makalagot. Sige. Sa sunod semana na may moabot diya sa Lachera. Kauban si Maki, Papa Maynard. Okay, iho, Jowari. Ipandam kong daan ang inyong katulganan. Dinhi sa karang bahay sa mga Buenavides. Salamat kayo ba? Sige, bala ka na ituyon ako. Bye. Bye, iho. Wa ko'y mahimo gawa sa pagsanong sa imong gusto, Jomari. Hangtod nga moabot na unya ang panahon. Nga mao'y pinakabililohon sa tarang mga adlaw.
aron ikapadayag na ang angayng ipadayag. Unsa may agay na kubuhaton aron ko mapasaylo sa kung sa nga nahimo, Sir Maynard. Wa kailangang buhaton kung dili adto ka mga pasaylo sa atong talahuron. Kay iyang kabubuton mo'y imong gisupak. O, buhaton ko kana ngadto sa alampuanan sa atubangan sa dako niyang rebolto. Buhatay ka na agi og pagyukbo og pagtahod sa makagagahom. O, Sir Maynard. Tar sila, buhaton tagyod ang makapahimuot kaniya. Kabawi atong giampuan og gialagaran. Alang sa iyang kahimayaan. Ongolok! Waki! Wakidok. Golago! Ongolok! Waki! Wakidok. Wabal ngap tulag! Kangap as nguli! Wabal nga tulag. Gangapas nguli. Toray! Limpyo itong lawak nga kanhi. Mo'y giokupar sa mga bisita ni Iho Jo Marie nga mga babae. Ha? Kaya nga naman. Mo bisita din ni si Rolaida sa sunod adlaw. Unsa? May importante siyang tuyo nimo. Daghan ko mo og angay paragsultihan. Oh, mao ba? Mustay siya og sa kagabi o sa ato siyang asikasuhon. Kay espesyal siyang tao alang sa tong espirituhanon nga kalihukan. Unsay iyang papel sa moabot, Sir Maynard? Nga ba nangutana ka man niana? Sorry, pero nanguryoso lang. Buhata ang gisugo ko kanimo. Oo, ako pagsupak, ana. Pero si Brina, dad-on ba sa niya sa pag-anhin niya sa karaang bay sa mga Benavides? Tapalaka, laing kay kuba sa kundugan. Say buot niyang ipasabot sa pag-ingon nga si Ma'am Rolaida. Importante ko no kayong tao sa among espirituhanong kalihukan. Dili ka, nga ang gisaan ni Anhing Senior Benedicto Benavides kanako. Mao'y gisaad-sad ni Sir Maynard sa abogada. Ha! Kana mo'y tikin mahimo. Ako mo'y grabig sakripisyo nga nahimo. Di mahimong wa na lang. Dili og dili ko kana mahimo. Natuog ng agaw ni mo, do maki. Wa pa man ang ingrasya. Naaman siyang study room, nagbasag Biblia. Oo, doon. Mahilig siya na nagtuon na siya pala ang kasulatan o nagtuon sab siya sa mga libro nga may labot ang mga kasaysayan sa kakaraanan. Hala, mo ba di ay na? Oo, do maki. Uy, ninduta bitaw nila ng ingrasya, no? Kay bisag di sila manarba. Oo, pero waog tuo man ang kita sila ang mga negosyo. Oo, daghan na silang mga negosyo nga giduma o laing mga tao nga dako kay patahod sa ligasiyas mga Benavides. Bitaw, no? Tinahod o tinamod ang ilang apelidong Benavides sa business sector nang, no? Oo, do maki. Tungod kay si Sir Maynard magkundo maoy nagkontrol sa sikretong kahubungan sa mga elitista. Ha? Unsa man na siya ng ingrasya? Ay, abot lang. Aw, basin og grupo nas mga dagong negosyante, do maki. Oh, basin po tuod. Ay, kadiyot sa do maki. Ay, dadaan ko patog snack si Dongjong Maris iyang sa dero. Aron may masima-sima siya. Samtang nagbasa-basa. Mami Rolaida, Ngano iha, Grisha? muad magkakasalat yara, Mami. Imo pang dadon si Brana. Iuli na din mo siya sa iyang terror kayong iyan. No. Dili kadaboy akong tuyo dito iya. Kundili ang patugot ni Tarsila aron ako na maoy mo barog isip guardian ni Brenna. Ha? Tinuod ka, Mami? O iya, kay nakita ko usab nga gaan kaayo ang imong buot ni anang babayhana. Ato na ko si Brana sa iyang room, Mami. Ako siya sultihan. Hala, tinuod bitaw ka no, Miss Krisha? Oh, lagi. Ug happy kay ko para ni mo, Brana. Ani na kita. Magkauban na kita, Permi. Naluoy ba ako ni Theater sila? Pero sa inyong kabuutan ni rin ako, mas bugat yun sa akong buot ang mapabilin din sa inyo. Kay kipapati man ninyo na ako ng pamilya ko ninyo. Oh, Brana, sama ka na og sakop sa pamilya alang namot ni Mami Rolaida. Salamat. Dagan nga kayong salamat ninyo ni Ma'am Rolaida, Miss Krisha. Sa gamay pa kong bata, nangandoy ko nga makabaton og igsuon. Pero, wako uyo ni sa akong mami, kay dili ko no maayo kay maldita lagi ko no kay ko. Oh, mao ba? Pero karon, miabot ka nga walang yun na ako dama, Prana. Wa na mo taog-naog ni mo din, Prana. Salamat, Miss Krisha.
Dasiga lakit siya kadunay iha. Kay dili basta-basta ang emotional trauma nga iyang nasinati sa mga kamot sa iyang iyaan nga madaog-daogon. Yes, Mami. Kung may mo, dadas siya kung doon na kamoy gig uban sa imong circle of friends. Yes, Ma'am. Mo kani among himuon ni Ashing Mami Rolida. Uka, akong talahoron. Wamaniinamin, uka. Gula ka parsin na ungulok. Ungulok, uka. Akong talahoron. Ungulok, uka. Ungulok, uka. Ungulok. Duyag. Wakidop. Ungulok, uyak. Unsa nang tuyo mo nako, Sir Maynard? Nanawag na ko ang doktor nga mao'y nagatiman ni Punyong. Unya? May progress na ko no sa iyang medical bulletin. Swerte pagid siya. Kaya nakalingkawas gikan sa talandugon nga kahimtang. Gusto ka? Nakalihay pa yun siya gikan sa tino nga kamatayo. Kung ako palang untay pahok mo, Sir Maynard, mas maedang mamatay na lang yung unta tong buktuta. Oh, tar sila. Mamatay na lang unta siya. Dili siya mahimong mamatay. Kay usa siya sa mga piniyalan. Aron matuman ang propesiya. Sir Maynard? Ikaw og si Punyong. Katimbang unya sa propesiya. Kamo ang mudaon niya sa halad ngadto sa halarana ni ini. At tubangan sa dakong ribulto nga sungayan. Baka pahinumdum lang karasta kong kalbaryo nga akong naagian kaniadto. Dunay katuyuan ang tanan, tal sila. Nahitabo katong tanan aron mahimugso ang espiritual nga halad alang sa kingpitan sa nalatid ang daan nga propesiya. Sir Maynard. Ayaw tinguhaa ang kamatayon ni Punyong. Ayaw gyud. Kay ikasuko ka na sa talahuron, Tarsila. Unsa? Tarsila, kanunay tang himuon ang makapahimuot kaniya nga mao'y atong giampuan o gialagaran para sa iyang kahimayaan. Oh, Sir Maynard. Ungolok! Waki! Wakido. Golak! Go! Ungolok! Waki! Wakido. Wabal! Ngap tulag! Gangap as ngole! Wabal ngap tolag. Kangapas ngoli. Kung tunam ko'y angay tungtan, kana ko'y lain kung dili mo ang buktot na punyong. Grabe yung pagbuba niya sa kong pagkatawa siya pasaylong mapaabot ka na ako. Wa, dyan, mamatay na lang unta sa buktota siya. Kumusta, Azazel? Sir Maynard, gisampit ko ni mo, Azazel. Wa kay kamatayon, samtang abyan mo pa siya. Tungod kay immortal si Azazel. Why kamatayon? Sir Maynard. Dako ka og mamahimong papilon niya sa umaabot. Kung kabuksa na ang bagong kalibutan sa yuta sa adlaw. Ang paraiso nga naisulat sa propesiya, nga maghari ang mga binayaw sa Diyos nga matuod. Ang paraiso sa Tierra del Sol. Alagari ang atong Diyos nga mao ang Diyos nga matuod. Oh, Sir Maynard. Ungolok! Waki! Wakido. Gulak go ungolok! Waki! Wakido. Wabal ngap tulag! Gangab as muli! Wabal nga tulag.
Kanga pas nguli. Tarsila, Oh, Sir Maynard. isali ko mo ang pagbantay din ni Punyong. Hangtod ka mo tugot ng doktor nga mahimo na siyang mugawas. Bao ba? Di kasulti ko na si Dr. Manny Wasay. Og mingon siya nga dili na kuno madugay og mahimo nang i-discharge ang pasyente. Mamatay na lang unta ng buktuta. Usa man si Bugtanaw, hapsay na ba ang tanan alang sa maabot nga transition of spiritual oneness? Dako pa kayo og kuwang, Padre Ferde. Senyor Bernard, Wa pamahan ay ang pinal nga kahiusahan sa tanang kasimbahanan sa nagkalaing-laing tinuuhan sa kalibutan. mao ba? Dako pa kayo og kuwang. Apan dili na kini madugay, Padre. One world, usa ka kalibutan, usa na lang ka pulo, usa ka reliyon, ug usa lang ka gobyerno. Saway lipod-lipod. Kalibutan og relihiyon nga ang mudminar mauna ang mga antikristo. Ug bulahan ang magtuman sa kamatuoran, kay silang tanan apil nga ibayaw ngadto sa kapulaw-punawan sa kahimayaang walay katapusan. Ikaw ug ako adunay tagsa-tagsang papel unya sa umaabot. Sugaton unya kita sa huni ug mga awit sa mga anghel, uban ang tugtog sa lira, piyang-piyang ug mga trumpita, samtang ibayaw unya kita sa bag-ong paraiso, nga mao ang yuta sa adlaw kon Tierra del Sur. Natiwas ka na lang unta, Punyong. Napudlong na lang unta ka, Punyong. Aron matagbaw ko sa kalagot ni mong buktuta ka. Ang imong kasuko nako. Nagtimaan lang nga importante gid ay kayo ko sa imong kinabuhi. Giluod kay ko na imong ipanulti. Dili na mapapas sa kasaysayan ang nahitabutan sila. Konektado sa propesya ang tanang mga panghitabo kung nganong naingon kadto niadto. Hayop ka. Hayop ka, Punyong. Naibaw ka, anak. Hangtod sa hangtod ikong dumtan o panghimarauton. Gidumtan ko sa bikaw. Tungod kay grabe ang imong pagyubit sa akong pagkatao. Hello, Iho Joe Marie. Papa Maynard, pa, nanawag ko sa police department sa La Tierra o nagsulti na ko ang duty officer nga case closed na kuno ang kaso bahin sa kalit kayong paggawa sa patayng lawas ni Aning Bay Darwin. Sa ato pa, kaya nagpasabot lang nga sold na ang kaso, Iho. No, kaya wa pahipalgi ang patayng lawas ni Bay Darwin pa. Anong dili ka man magsusi sa iyang mga kabanay diha sa syudad? Pero matagbaw kas kasayuran nga gusto ni mong masayran. Papa Maynard, Kana kay naingon ni Ana, nagpasabot lang nga napalubong na ang haya ni Darwin sa iyang mga kabanay. ka, Papa Maynard? Buhata ang gisugyot ko, Iho Jo Marie. Pagsusi sa iyang mga kabanay. Adto pakisusi sa mga ginikanan adtong higala mo. Kay magkahatag sila og saktong tubag. Diyan ang imong mga pangutana. Susihon yun din ako pa. Una pa kumubalik niya sa lungsod sa La Tierra. Oh, Iho Jo Marie. Naglibog lang ko pa. Tungod kay imposible kayong magpapihilom lang ang pamilya ni Aning Bay Darwin. Kung pananglit na recover pa ang patay lawas na ini. Nagusi ka lang sa akong panahon, Jo Marie. Wa kay kalabutan ang kulto nini, Papa Maynard? Oh, usa? Hinahinay na ng imong sinultihan. Nagduda lang ko pa. Nagduda lang ko. Bye, Iho Jo Marie. Wala kong maibaw kung nasahon ti ka sa pagmanipulate, Jo Marie. Serpingwelsa! Impacto General! Sige na, Maki. Larga na. Dang Jumari. Hala? Ngano ka do?
Unsa man day resulta sa imong lakaw? Makalibog kayo, Maki. Kingano man day idong Jumari? Na-recover na kuno nila ang patayng lawas ni Anhing by Darwin. Apan gidiretso na kuno sa paglubong dito sa sementeryo sa lungsod sa La Castillon. O di ay? Pero, kuwang ko sa pagtuo, Maki. Kingano man di ay? Unsa day imong gituhuan dong? Dili lang unta ni tinuod ang niya sa kung nahuna, Maki. Dong Jumari? Dili lang gid unta tinuod ang akong pagduda. Ha? Kaya unsa man di ay ang imong mga pagduda dong Jumari? Ha? Unsa man di ay? Nagduda ko nga napalit sa kulto ang pamilya ni Anhing by Darwin, Krisha. Unsa? Wala ko'y mahimo kung mismo ang pamilya sa namatay. Mawang dili na gid mo cooperate. Imposible ha sa buhay. Nga mo rin lang ugwa sila si Tita Marilyn o Tito Nato nga nakita na din patayng lawas ni Anhing Darwin. Ug unsa to? Dito ra kuno gipalubong sa La Castillon? Kuno, nanguno lang po ko kay wa mo ko makakita o dito ba gyud tinuod nga gilubong. Basta nag-istorya na lang na nila, Jo Marie. Mao gani nga niabot sa kong nahuna nga basin og nabayran. Ug ang posibleng naghimo niini mao ang kulto. Naghisgot ka mangyud og kulto. Kagkisabag kulto ha, Jo Marie. Kulto nga gipanguluhan sa nagpailang nga Nicodemus. Jo Marie. Di ba ko sigurado, pero dako nga akong pagtuo nga ang maong kulto konektado sa karaang kasaysayan sa kong katiguangan. Ang mga Benavides. Huwag taga kada sa imong kaisipan, iho, Jo Marie. Ikasuko kada sa imong amahan. Hatagi og respeto ang maayong dignidad nga giampingan sa mga Benavides sukad pa sa inyong mga katiguangan. Tita Rolayda. Ay, usahay makaingon ko nga nasubrahan na sab si Jo Marie. Iya, Krisha. Maulaki, Mami. Kanimito ang naagid siya'y prinsipyo nga gusto niyang barugan. Pagatambagi lang yun siya, iha. Maminaw magyud to nimo. Yes, Mami. Nindot ang reputasyon sa ilang pamilyang Benavides. Tinamod o tinahod sa sektor sa negosyo lokal man o abroad. Pero kadang iyang ilink niya sa kulto, unfair pod kaayo. Naluoy ko ni Menard. Mami Rolayda. Nagdako magyud ko sa karaang bahay sa mga Benavides. Kay si Tiatar sila, usaman sa mga caretaker ini o baninoy punyong. Pero, huwag man ko'y namatikdan nga naay kulto. Asa ka og sore si Jo Marino? Nga nung nakaingon man siya ka posibleng na-involve ang mga Benavides sa kulto. Basin og, nagbase lang si Jo Marie sa iyang mga research, bahin sa iyang mga katigwangan, o pagduda lang sab siguro tong iya. Hinoon sab, may punto sa kabrana. Para nako lang ha, uman ko kamatikod nga si Sir Maynard nanguog kulto dito sa Latiera. Ayaw lang og kasuko dong Jumari, ha? Pero unfair man good kung pasangin lang nimo si Sir Maynard nga leader og kulto. Maki. Mayong tao ba yung imong amahan? Maunay ako pag-ilag ang Sir Maynard. Oh, hinoon. Why prueba? Pero, Maki, mauy akong pagduda kay kabahin sa basahon sa karaang kasaysayan nga naghulagway sa mga katiguangan. Nagbutyag man sa hilom nga dunay naglihok nga kulto. Oh, sa akong nahibawaan, mga pilantropo man sila. Gikan si mong apuhan, hangtod na si mong amahan nga si Sir Maynard. Sa
Salamat kay nisanong ka sa kung gustong mahitabo. Aron mo'y mabantay ni Punyong dinhi sa ospital. Okay ra. Ulipon rabi ako sa mga Benavides. Kana! Makamao kang mo lugar kung asa kang dapita na hiangay. Naglibog lang ko. Usay mong nalib ka. Sa dihang naapa sa critical nga kahimtang si Punyong kay nagkumatos. Nag-hire kag private nurse. Armay mo atiman. Uda karon na nakalatas sa peligro. Imo nang gipabantayan ako. O gitangtang na sa di mo serbisyo sa private nurse. Simple ra kayo ang akong tumong. Simple lang kayo. Aron magkauli ang maayo ninyong kabubut o ni Punyong. Unsa? Ano kinahanglan magikuno nimo ng buhaton ha, Sir Maynard? Sa imong una-una, Punyong. Safety ka. Kung ipabantayan, pati ka ni Tarsila ni Adtong nagkumatos pa ka. Dili, Sir Maynard. Mao ka na ang rason kung nga nung nag-hire kong private nurse. Nga magkaatiman ka nimo, Punyong. Salamat, sir. Bisan ugwa mahibalik ang kanhing maayo ninyong pagtinagdanay sa mga batanon pa kamo. Apa nagkabanding mo, dili ba? Oo. Apan dako na kayo o kausaban si Tarsila. Human niabot ang managkaluha. Ayaw na ka naghisguti, Punyong. Sorry. Nalib ka sa nga kundila, Sir Maynard. Tauray. Gikasulti ko na si Dr. Manny Wasay. Mahimo ka na kuno mugawa sa aning ospital o adto na sa bahay magpakaayo sa hingpi. Maayo noon. Ang akong alaga, si Marcelo. Kumusta siya, Sir Maynard? Huwag ka ba niya isultihin ni Tarsila? Hingpit ng usa ka mangtas si Marcelo. Uman makapatay og usa sa mga batanong bisita ni Iho Jomari sa karaang bay sa mga Benavides. Napatay niya si Darwin. Natuman yun ay ang gipanagna sa karaang basahon. Nga mutumaw ang usa ka tumbaga sa pamayhon sa usa ka mortal. Apan ang kasing-kasing iya sa dili mahulagway nga bangis kaayong mananap. Punyong, hinay-hinay nang natuman ang timailhan. Alang sa katumanan unya sa propesya. Sir Maynard. Yano, Punyong? Nakita ko karon sa imong naong ang tumang kalang dun. Punyong? Sir, ulipon uyamot lamang ako. Apan bulahan, sa tanang bulahan kay nakita og nasaksihan ko man ang kabalaanon sa imong naong. Punyong? Dili ako takos, bisan sa pagbadbad man lang sa liston sa imong sapatos. Apan buhaton ko kana aron pagmatuod sa akong kamapaupsanon sa imong tanang kamanduan. Isip akong supremo. Nakita ko ng daan ang imong kamatinud-anon, Punyong. Gusto kong muhawak sa imong mga tiil. Ikahatag mo ba kanako ang pagtugot? Supremo? Punyong. Gusto ko lang ipakita nimo ang akong pagyukbo na takos o kinasing-kasing sa akong supremo. Sige. Buhata, Punyong. Maimo ang akong pagtugot asasel. Ungulok. Waki. Waki do. Golak go. Ungulok. Waki. Waki do. Wabal ngap tulag.
Gangab as nguli. Wabal nga tulag, gangab as nguli. Tinuod ka, Ma'am Rolida. Nakauli na kuno, sinoy punyo. Mao kaday kalambuan karon didto sa karaang bay sa mga Benavides, Brenna. Nalipay kay kong naipaw. Kay bisag, dili mi kadugo, pero pinangga baya ko niya. Sama siya sa akong amahan nga, nitratar gyud ug maayo na ako. Nalipay sab ko para nimo, Brenna. Salamat ha, Miss Krisha. Mangayo dayon niya kog pasaylo ni Noy Punyong. Tungod sa bati na kong tinagdan niya ni atong pag-abot namo dito, Brenna. Miss Krisha. Nalipay ko nga makamao ka nang magpaubos, iha, Krisha. Daghan kay kag nakatunan gikan diining Brenna. Maldita manggut kayo ko, Mami. Maong nakaambi po ko sa kabuutan ni Brenna. Bahalag maldita kaayo ka, Miss Krisha. Basta kay para nako, buutan kaayo ka. Ha? Nga na nakaingan man ka nga buutan ko, ha, Brenna? Tungod kay, dili ka unta maluoy na ako kung dili pa kabuutan. Salamat sa paghatag mo na kong inspirasyon. Sama na ka sa akong igsuon, Brenna. Sama na sad ka sa akong igsuon, Miss Krisha. Masagay mo na kito, Hepe. Si Padre Ferde Martiniano. Mo'y akong patnon sa grasya diha sa imong opisina. Bye. Aya, kinahanglan pagidi ay nga dungagan ang grasya nga una ko nang natunol ngadto niya. Marunong nga hipi. Magkamaog yun. Magkamaong manuli sa atubang. Okay, ako lang bahala nining motunol sa hipi dito sa iyang opisina, Senyor Minard Benavides. Salamat, Padre. Dili mahimo nga wa kay imo, Padre. Usa niya, dawata. Duha kini ka sobre nga puno sa nag-akal nga taglinibo. Salamat din Senyor Minard. Pahiyo mo pa lang. Naibaw ko og unsay kahulugan. Nganong duha man kini ka sobre, Senyor? Alang kanimo ganang usa nga may sud nga 50,000. O ganang usa nga may sud gihapon nga 50,000. Alang sab kana sa mga proyekto nining parokya para sa kalambuan. Salamat yo kayo, Senyor. Basta sa matagmisa nimo, balik-balik ka sa magkadaghan ang panga ni Minard Benavides nga midonar og 50,000 ka pesos alang sa pagpalambo nining parokya ni Senyor San Sebastian Martir. Sigurado, ako yung balik-balikon sa makadaghan nga ikaw mihatag niya ng kantidara para sa simbahan. Padre Ferde Martiniano, naghinangat na ang katumanan sa propesya. Lauman ko nga imong agakon sa paghisalaag ang katawan dinhi sa latiyara. Oh, Senyor Minard Benavides. May sama sila kanako nga nagsumpaag subay sa dalan sa kimayaan nga wa itudlo sa mga kasimbahanan kay mga maot sila og tigpakaron ingnon. Magali kong biyagi kanini nahimutangan siyang auto. Hindi mahimo nga iya ko makita. Ang buto kong sa bation mo, nining duwa-duwa nga ako karong himo. Dili na ako magdugay, Padre Ferde, hang? Yato na dayon kanang grasya alang sa hipi og sa iyang mga bataan. Oh, salamat sa kayo, Senyor Minard Benavides. Papauli lang unay ko sa karaang bahay. Gusto kong mupahuay. Uy, unsa marong nanimaho din ni Sud ining sakyanan? Kalit ka nagtuyok-tuyok ang langsi kayong baho. Human ko gipaandar ang irko ning sakyanan.
Susihon ko gani, be. Oh. Uy, usa ka na nagpasad sa baksit. Atay o kasing-kasing ang kadugo. Aha, pahiya. Langsi kayo. Apantili ka na iya sa tao. Iya ka na sa usay ka madanap. Sinvergüenza. Impacto general. Kinsa magay nagbutang ara din sa suod sa kong auto. Limpyohin ang akong auto. Kay may nagbinuang ako tarsela. Di ay ba? Sinvergüenza. Impacto general. Kalma lang, Sir Minard. Uso may kalma lang, ha? Uso kalma. Inakamino sa marako ang naghimo niya. Dahil tabo na ni kaniadto sa buhi pa si Senior Benedicto Benavides. Unsa? Ug ang nagbuhat, maudi ay ang driver kada soko kini niya. Si Vitaliano. Siya ka ang nagbuhat din eh. Si Manoy Vitaliano ka. Kaon nagtarong ha, Prana? Bitaw, Prena. Padayon lang diha ha, kay magtabi, yun may na akong BFF. Sige lang. Salamat. Ikaw, Ashing, mituo ka nga na-recover ang patayng lawas ni Anhing Darwin? Og tuara kini kilubong sa La Castellon? Marag imposible kay nang tuhuan, oy, Grisha. Mao bitaw nga nasuko to si Jo Marie pagkahibaw niya gikan mismo nilang Tita Marilyn ug ni Tito Nato nga ginikanan sa tong namatay nga amigo ba? Husto na ituoy pa. Maibalita ko ninyo. Ha? Unsa man na ba? Pipila ka adlaw human sa maong balita. Nakapalit og brand new car ang mga ginikanan ni Anhing Darwin. Unsa? Mao nga duol ra sa tinuod ang pagduda ni Jo Marie nga tingalig nakakwarta sila si Tita Marilyn ug Tito Nato sa kamatayon ni Darwin. Nakahimo sila, anak? Nga pinangga man ta kay to nilang ilang anak? Lisod kay tuhuan pero duol sa kamatuoran. Ashing. Mayong pag-abot din sa Latiera. Kumusta ang biyay, ha, Rolaida? Nag-enjoy ko samtang nagmaneho sa akong sakyanan paingon din eh. Tana sa taas si karang bahay sa mga Buenavides. Sila sila na ang bahala sa imong mga bagay. Okay, tana, Menard. Nakigbiso-beso pas Maynard di Mama Rolida. Si Maynard sa maragmalipayan kaysa sa pagpakita niya sa abogada. Swerte ka lang. Kay dako kay kong utang kabubot o ni mo, Ma'am Rolida. Swerte ka lang. Tarsila! Ipadaan nila ni Renato og Leo sa taas ang mga bagahe ni Rolida. Bot na mo, mga batay pa unta mo. Ha! Wisip! Vitiliano, naibaw ko nga may gi-offer kanimo si Senior Minard Benavides. Hapay na akong gibalibaran. Dawata, kay may ipabuhat ko kanimo. Suhulan ko ikaw og dakong kantidad. Katawanan. Kay posible yan na Padre Ferdinand. Wa ko magtiaw, Vitiliano. Dawata, aron sayon ra nimo ang akong ipabuhat. Unsa ka na? Patiya siya. Patiya si Senior Minard Benavides. Hinaot pa unta. Waway laing nagpahipi sa ilang kasuod. Kaya nabalaka ko. At tingalig maparehas lang unya siya sa mga nahitabo kanhi nila ni Digna ug sa kaluhan ako si Ursula. Kung pananglit may sekreto magkani mong relasyon, sa maragihatod mo din ang kagaldingin mong kaparutan, Ma'am Rolida. Desidido na bagyod ka nga maoy mamahimong piniyalan sa halap.
Oh, Menard. Hmm. Nakita ko usab nga malipayon ang akong unika ihag kauban siya. Nagkamatikod sabi ako ni Ana sa dinhi pa sila. Lahi na ang panaghinigalaay nga na-develop sa usag-usa kanila. Tumundi ay, basin o ganahan kang musod sa sikretong ampuanan. Paablihan ko kang tar sila ang chapel sa basement. Okay. Thank you. Gusto kong mo-offer og ritual alang sa kalahuron. Di ko moabli. Si Ponyong lang ang moabli. Tar sila. Bahala mo suko ka. Basta kay di ko moabli sa chapel sa silong kung kauban ni mo tumabay na, Minard. Kaya nga naman ko no. Nagsilos ko. Ha? Tar sila. Nga no? Nilad ba di ay ang mutugan sa tinuod? Wa kabaludahan yan ang ipanulti ni mo karon. Ha? Minard, kasakit ba ni mong sinultihan? Sakit ba ni mong manulti? Pablihan ko ni Punyong nga ampuanan. Galuod-luod ka lang. Kaya naman ako ang mulakaw-lakaw, Sir Menard. Sugua lang ko. Wa ka na ay problema. Gilig-on ka ni Azazel. Kay inigabot unya sa adlaw sa iyang kagawasan. Ikaw mawang iya unyang kalig-on og kusog. Ngayutanon, Punyong. ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilano kasinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol. Papalihog tayo kuno og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.